Mo siya i-deposit ba? Dahil mga igsuon, ini siya, magdala lang ni nato nga sa dihang mo enjoy ta sa pulong, kung sa physical sense, murag niagi lang siya. Pero mga igsuon, katong nga pulong, dadun ka sa kasinatian, diin katong pulong nga, mahimo siyang reman. No, mahimo siyang kanang pulong good nga, mulihok o mudumala sa atong kasinatian mga igsuon. So, mo na siya importansya nato nga mga magtotoo kung magabasa ta sa pulong. Usahay, kung wala tay pulong, mura tag kabayo nga kanang nakabuhi sa kwadra. Oh, so, yung nana siya mga igsuon. Pero kung naatay pulong nga napahimuslan, bisan tuod maingon ta nga nalimta nato, pero mamut gyud sa panahon dadun ta sa kasinatian kanang nga pulong muhayag na nimo sa panahon nga imong gipinahanglan. So wala man ta masayod mga igsuon kung kanus ana siya magamit. Pero mas maayo gyud